Simbio Rabiniki is my God. Niyang kilibutan na sa 24 hours gibay nang im o gibay na sa PM na tunga bali 12 hours ang PM ug 12 hours sa bang-im bali 24 hours kini siya sa kalibutan gikan jud kaniadto walay kangit-ngit puro dito kahayag apan tungod kay ang atong material nga lawas na kinahanglan kita kangit-ngit kay kanang egg cells nato nga 75 trillion body egg cells sa atong lawas hinay ka na siya mo pang sinumulihok kun hayag mo na siya kinahanglan kangit-ngit manigibot ang ano kangit kita mga mortal nga mga tao kay kinahanglan mayo ka na sila sa atong lawas sad nga anay kangit-ngit pero sa kangit-ngit sa kalibutan kung sa bagay dako atong problema na jud na siya kahayag kay na may mareplika nga bulan bituon na mga bulalakan na pay kan ba mga ninipot daghan siya jud nga mga sa kangit-ngit ang ninipot is magical pwede magpakikita pwede magpakita ang ninipot pwede sa dili to kay ang ninipot sa tanan nga isugo sari kanito ang ninipot sa may nakatuman silang misyon kay kining iring jud kun yung basihan kanitong panahon ipabantay kining iring dito sa duyan pabantay sa bata nga ming bantay ang bata nga walay makuha mahilabas sa bata mo to nito nga to si kuan ang panulay nga kuan lagi hanyo sa panulay ang iring kay kanitong panang istorya mayuta na sa pag espiritu ginan nga kuan ang bata di ningon iring nga kun kuhaon jud ninyo ako mahimo na pero kondisyon ta mo kun maihap ninyo nimo gani ang balhibog sa akong ikog ihatag na ko nimo so daling istorya paspas mo kay itong panulay sus maro mag-iri kay makabantay sa iri nga dul na siyang ikog punuan sa iyang ikog ilihok man niya di mabalik na po sa uno otro na pod hanto daling istorya hanto naabot ang ginikanan sa bata wala gyud na ko sa panulay kay ang iring maro magayang iring kay iwahay man jud sa iri yang ikog mo na mabalik na po sa uno mo nang iring dili jud basta-basta nimo magbat kun imong kuno nang iring cut CET kung magdamgo ka sa bugiring kalampusan ka na siya kay cut man ka na siya ining kalibutan na sa atong panginabuhi kuno siya nagagad ka siya sa haom nimo ba kung dili jud haom ka na sa gitaw sudyak say nimo bisan sa pagpaningkamot nimo bisan pag-iungad nimo simod pobre jud ka kung dili haom ang imong trabaho kay sultian ta mo walay na dato sa trabaho ang niyo asenso sa iyong pagpanguma og sa ilang pagnegosyo mao jud na siya kuan asenso nga tao mo na siya ng kalibutan na mo nagiingon nga bantayan nato kay kung masubra na sa pagtrabaho ang imong lawas mo bigay po na siya kay material jud na imong lawas dili ta robot gani ang robot gani mo bigay po gani na siya apan ang robot kinon sa elektrisidad naman ang dala niya kita tao mita kinahanglan ta mo kaon ta sa eksakto tamang proseso kung masubra pa sa pagkaon makadaw to sa tong lawas mo na daghang tag estudyuhanan daghang tag bantayan sa tong material nga lawas nga dili ta mapinsala kaniadto sa wala pa to namatay sa Pellegrino Isidro Pellegrino ginadyo ko to ni sa unaloy magmission kaloy kay daghan ka mga misteryo milagro sa iyong pagmission ka dili makita ang power sa imong pag-estudyo kung dili ka magmission tinuod sa akong pagmission dito sa Leyte daghan jud ko mga imposible mga milagro nga ako napansin dito sa akong kagalingon labi na kung mag-ITD ka motawag ka ng gitawag internal treatment division mo concentrate ka nga kanay imong kamot imo na sang ikuan ba sa kuan halimbawa mo inana ikuan jud nimo na siya nga ang kandila pod bali ko to binadir si mo agtang kanang tulo ka kandila mo concentrate ka na niya ang imong kamot once nga mana na ganin kamot mo kusa na siya mo ana mulihok na siya nga wala nimo tandugan nagpasabot na siya nga kuan bali kanang doktor nisulod na si material nga labas kun ang lumiro siyang pasyente naglumiro to lumiro dos makitaan ka mo na sinetabo sa ako kanito sa komisyon nga kuan daghan ko napansin kay nga naman dili basta-basta kung mo kuling na kasama doktor sa hospital mabitaw na sa ako nakapansin mo wala jud ko ni picture wala ko ni video nga sa panahon nga nambal ko kay nga naman nato isa ka pasyente sa una nga gikawatan niya video tong nambal nakita jud niya tong pito ka doktors nga puro taga bungot tong pito ka doktors nga nanambal sa pasyente kaluoy sa Ginoo nakita anto nila nga tanang gamit sa spiritual television puro bulawan high tech kayong sa spiritual television pero katong nakuda katuwa po nagdugay napatay jud to siya mo na kung nakabantay mo sa kapunungan gibawal yun siya
istura na mag-video sa panang pagpanambal. Kaya ang dili makita ng mga spiritual doctors. Kay kung mabasi ka sa formula, kuha na siya sa lang kaskinhawa 144 million thousand angels ang mga appear nimo once nga ikaw manambal ka. Sa to pretende ka na kada upat ka eskina. Kanang kuan, mingon ta nga iukit ko sa batong puti akong bagong pangalan kung sige sa nasuot na may bugtong na sayod. Apan ang tinuray nga pangalan, yun na ispito kalitra. Apan kuha lang ang isa kalitra. Mo na unom ra ko. Kung yung basahon, RH mo yun na siya kung yung basahon. Mao ka na ang isa sa kagubtan sa tao. Apan kanitong panahon sa panahon nga ako nag-studio kay laga naman lagi ta. Tungod sa kumpiyansa nako sung katulogon lukso-lukso ka to ba. Wa ako kabantay nga ako din giluksuhan di ay. Kuan ba gamot dalid sa ilalom di ato bungaw na. Wala na to sa nakapatong nila kuntil sa gamot. Gilalom to pitinaluma. Si Master King of all Kings, Master Wimburi ko ginawat ko niya atong panahon na. Moto nakaingon ko lisod jud kung mapasagad kag lukso-lukso wa ka kabantay nga imong gi dulan nimo day instead nga kuan ka mapalayo na kanya isa ka beses to dito sa DMCO nagkuyo uban mi ato ni Divine Grandmaster Mas Madron Q the First nanigarilyo sa atong panahon na katong panigarilyo sa katong naman to si marag kuan ba buto siyang tiil katong upos agi ubali sa sigarilyo ang gibutang didto matong gipangayo sa tambal ni at ginang nga mamagani pangayoon ako na kay tambal na mato daling istorya yang gibutang simento yung gitamakan unya kuan agi ko pag kuno something ang kurinti ba nga sa akong ilok nya kay nagganit dadala mo tog lighter adto bato dakutan tanan ako ang sigarilyo wala di si padagkot sa kuha bato gi kong lighter nya nagunit mo ko to sa payong kita sa kuha pag isa sa lighter sa kuha wala na ko na salo matuginan ko niya libat mangguka kay katong panahon na bisan uban ako ni adto niya nagkuan pa ba wala direct ni istorya wala palagi kay kun dinto nagsuri-suri pa nagliki pa kay nag-studio pa malagi mo na siya nga usahay dai do ka kabantay nga personal na nga Dios timong kauban nimo murag ipakamaterial mo nakasagan sa nadikit nila mawala mawis ka punungan tungod kay grabe man pag material mo to ni Divine Master Rubin Idri Senior kaniadto kung gusto ka mo mugamot mong pabilis ang kapunungan sa PBME ayaw ka mo palabig padikit nga rin ka nako kaya nahidol ka nako nahilayo ka nako nahidol dito ko sa Bukidnon itong panahon na daghan sa mga misteryo milagro dito kung nabisirba na sa Bukidnon mo na siya nga kung magmisyon ka ana yun ninyo ma-probe night time nga mugamay ka mudako ka na yun time mo radyo kag giant tungod na siya sa espiritu nga imong gitawag matag karon og unya bantayanan maguni na nga formula nga gilang gipang release kay nga naman klase-klase na sila nagpaluyo ug istudyohan ninyo na kay ilhon ninyo nga kinsang hari nga nagpaluyo aning adlaw anang orasa anang simanahon na bulana ug tuiga kay kanang gihingon nila nga zodiac sign pares karon year of the rat may lang gikon pero dili ang inyo ba siya kun unsang adlaw nagsugod ang adlaw sa kada tuig mo na siya nga angels nga nagpaluyo kun hibalo pa mo kisipalan ang adlaw nga Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo mo na siya ang tinuod kay kana siya zodiac sign sa Chinese man siya studio pero sa taga Chinese nga mo halos gikuan sa mata pero di ni si mao mga ginipin sa bagay na po iban nga matlan po nga nila papaswerte kay ang Chinese isa man sa sila nag-studio sa gitawag nga pungsoy nga pag-studio apan kaniadto sa gitawag numerologist ang pinakauna yung mathematician kaniadto si Hermes Trismegistus apan si Hermes Trismegistus na breaks to siya ni Pythagoras kasi ang kang Hermes Trismegistus ang iyang 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 is 10 numbers samantalang si Pythagoras gihimo niya og 4 numbers lang ang 10 ginani ni paghimo ni Pythagoras 1 2 3 4 lang nahimo ng 10 kay 1 2 equals 6 1 2 equals 3 tapos 3 equals 6 6 plus 4 10 mo to gihimo ni Pythagoras ang 10 numbers gihimo niya 4 numbers mo to diha na break si Hermes Trismegistus ni Pythagoras si Pythagoras ano po to siya sa kung sa baga kanto sa great mathematician sa tibok kalibutan kini nga scientist mo kayong ka bright dili bulok ang scientist apan tungod sa 1,000 times nila nga gihimo pag-studio equipment nila mo to ilan na kabot para sa magamit ka kabalastic numerology mo nang gingon 1 sa may 1 spirit 2 humanity 3 trinity 4 equal balance of power 5 success or failure 6 action of completion and bravery 7 complete sacrifice 8 success 9 foundation of contribution
Istudyohan nimo na siya. Kung mo gamit kag revolving kabala, 9 degree revolving kabala, pwede nimo na siya i-rewind, pwede nimo i-forward, pwede nimo makwenta na nimo didto kung unsa may tabo nimo ng tuiga, anang bulana, ano sa kamaminyo, kung maabot nimo na siyang studio sa about numerologist o kabbalistic symbolism. Muna ako sa una, halos tanan ko nang estudyuhan, card read, palmis, kaya nga naman gusto ko psychological, kaya kung sa baga may ko na ko ba unsa day ang pag-estudyo sa kalibutan nga atong gipuyan o katong limutan karong nga lawas. Ako successor ko, daghan ko ambak-ambak, pero skali sa Ginoo normal akong utok, nakaya na ko na tungod man kay kaya siya. Gusto lang yun ko nga daghan kog madiscover sa ko galing nga dili kasagaran jud gikan sa mga tao kay sayang ra kayo. Daghan ta nakatunan pero nga nakatunan mismo sa mo kagalingon nga katungod wala kay privacy. Mo nang ako karon, ako nasa ko motor pero ako motor registrado na kada tuig pero wala ako kaya nga naman dili man ko pwede makalukat og lisensya kay bawal man ang selfie ang taas og bukubungot. Mo nang nasunod man ta sa balaod, di man pwede, di na to pugson. Mo na giingon kung dili niyo himo aya pugsa kay aron dili ka mahimong rebilde sa nasod ni mong gipuyan. Balikon ko, ang tao nga disiplinado, pwede siyang disiplina sa tibok nga nasod nga yung gipuyan ginimutan ko disiplinado kasi mo galing apan kung ikaw sa imong kaugalingon wala ka disiplina o wala ka kasabot sa imong sikataw lisod sir kaya giingon ni Divine Master Robin dire senior kaniadto. Ang tinuray na kong membro sa kong kapunungan kung gimulgi kang kanito ang karon kato mga tawo nga kabalo mo sabot sa tawo kasabot nga kato iyang mga pasabot aron kato siya makasabot bao dinit tinuuray na kong membro og nagbarog nilaban sa mga kapunungan gigimong na gikan kanato hangtod kasama kanako ni barog nilaban jud ko sa kong kapunungan nga ako maramatan pinagis sa panalang binisyon Divine Master Bin Idiri Christian Master King of all Kings Master Bimborek nyo Divine Grand Master Mas Madrid kita tanang sirapin arkanya sa langit usiyo dagang salamat sa tanan ni gabay nga rekan ako ubas yung panalang binisyon panalang proteksyon na ako nga makabaro sa pag-abot sa pagkakop sa kinabuhinday wala katapusan kung sa pamilya ginisyon kaparentiyan naot nga matumang kinabuhinday nga wala katapusan isa ka na sa General Rosario nga yang gitudlo nga makaangkon ang kinabuhing tao kinabuhinday wala katapusan apan pipila lang nga natun kay mga tao kasi silang gipatudlo karon may tungod sa pagpanambal o madipinsa manay gibabalik-balik kanito panag-studio ka panag-research ka kay labi ang pagkadagan wala niyo katuni wala ni balik kun unsa ka prinsipyo napupos nila ang kontrata sa Exchange Commission sa 50 years sa mga tao lack of knowledge through sport television nga naman kumpiyansa raman sila wa man sila nag-studio ano magtuki manapagabot sa panahon mingo jud na ang atong testers okay class finished or not finished please pass your paper good luck na lang kadi sa nato ako magpaabot kay akong posisyon 4-star general hospital investigator bisan unsa ni kagamhanan bisan unsa ni ka high tech uptick ninyo muduol gyapon kamo karikan ako kay ako nagbantay sa pultahan bisan unsa kadugan niyo pwede ta mapagawson ug ang sa gawas pwede nang kapasudon kay walay magboto kay mao kini ang gyata sa ako ang papel o komisyon nin kalibutan na uban sila pagsalig karikan ako mo nagiingon ang mga tawo nga nakatabang kanako mutabang ko apan ang mga tawo ni yubit nako o ni tamay kanako dili ko bias managiingon nga kontra matira ang matibay paligonay na lang tagkalasag sa tong lawas basta ako balikon ko wala ko nang hinambog kaso lang kung ang gisuko nila kanako ako panindigan pun kay lisod po kay di na ko panindigan ang ilang gisuko sa ko kay gisuko sa ko gihatas ko nagpasabot nga karapat dapat uangayan ko sa komposisyon dagang salamat og gidlak na lang matag usa nga kanato ning kalibutan atong kalibutan atong himbatan karon natong material nga lawas.